What's up mga kamalingge, no? We're back for another video sa Aniat. So, Aniat tayo dito ngayon. So, Aniat tayo dito karon sa Historical and Culture Center and nagbabalik for another public interview. So, purpose dyan sa giadton tanaw karon is kato lagi mag-shoot mi sa mga viners and diri sa Taga. Pero bad news na ay emergency na sa isa ka member. So karon para dili masayang atong pagkadto diri mga kamangge, no? Mag-interview na ng mga tao just for fun lang. And I hope na ma-enjoy mo for this content for today and subscribe na lang din. So, subscribe ka din. First interview na to karang mga kamungge, no, is so pwede ko ba makitapad po? Okay po, thank you po. So pwede po ba na ako may baluan mo pangalan po? JP. JP po, ikaw po? JP. Ay, So Joyce. Joyce po, age po? 40. 14. 17. 17. So ikaw na lang ang pangutangan po ate kay 17. So last relationship, status po nimo karon po? In relationship. In relationship. So wala nimo kasabay lagi mong iyabronte. May trabaho. Nay trabaho. Okay. So ngayon te, nakoy question about sa relationship ninyo sa imong uyab, no? Unsay secret na recipe aron magdugay yung relationship? Dugay na ba mo? Tama ba? 2 months. 2 months. Kung unsay secret na recipe aron magdugay mag 60 days? Magsinabtanan. Sinabtanay. So, Kuya JP, syempre, ikaw, single po or taken? Single. Single daw po. Oh my God! Wow! So, Kuya JP, para sa imo, kinsa man jud deserving og loyalty? Ang babae or ang lalaki? Wala ko kabalo. Wala kabalo kay Wala ko katry. Hi. okay. Okay po. So si Kuya JP po, tawagan lang ate na lang po. Wait a minute. Who are you? si ate JP po, single daw, basig namoy marito dra daw, no? Tama ba? Di, charot lang. So thank you po. Basig namoy ma-shoutout IG, Facebook ba ninyo or family? Wala. Social media. Single man ka po, 'di ba? Kasi gusto ka paano mga social media para i-post na lang po na ako. Facebook. Dili John? Listen na pa sa Facebook. Lisoday. So, thank you po Thank you po sa back, and then interview for another person na pod, no, and this time kaya atong interview ang single na pod, di ba? It's because umanata kaganiha sa taken, so karon single na pod. So wait, pwede ko mo makiglingkod po te, makiglingkod po, magpabaga na og nang te puslan man. So te, pwede ba na ako may balan mong pangalan? Nicole. Oh my God! Wow! Single or single? Daggal single. So dugay na ba ka single te or single ka as in wa pa jud ka? Since birth. Okay. Since birth daw. So wa pa daw siya ka testing daw, no? So para sa imo te, wa pa jud ka kasulod og relationship og base po di mo sa nakita sa palibot ron, no? Kinsa man jud deserving og loyalty, ang babae or ang lalaki? Siyempre, both. Both, no? Depende kung saan la pag-handle po jud sa relationship, di ba? Kay we are all deserving nga kanang treat good og right. Bitaw, tama po. Pag ang imong ka-partner ba kay maging loyal sa imo nga. Yes. Oh my God! Wow! Tama bitaw sa ate pod. So sa mga single dara, no? So I hope na nakasabot mo sa gingon ni ate. O tama ba tayo na di na to kailangan magdali sa relationship? Tama. Oo, okay.
Kay Ah. God has a perfect person for you and a perfect timing kanang magkita mo. Oh, Jod, bitaw, tama bitaw. So, nindot kayo mga word of wisdom na gihatag si ate, no? So, syempre, te, in a relationship pod ba ka, te? Hindi, wala. Fling-fling, char-char, charot lang. Diba? So, ikaw, te, kung char-char pa man jud mo jud nya, balo man ta nga kung mosulod ta sa relationship is just like a practice of marriage, di ba? So kung dahil te kanay mong ka-fling karon, makadayon nimo. Unsa may mahatag nimo tips sa tayo nagdugay na mo? Kasi mahatag nimo tips para sa mga bago pa lang sulod og relationship para mas strong ang ilahang First is kanang relationship. kuan jud kanang ilailawon sa nilang tao Oh, then Jud. ano kanang dapat kamo duha jud mag-work sa inyong relationship para magdugay siya. Oh, bitaw. So dapat both matured enough mo, di ba? So yun. Ay. So ay, dara na pa rin duha, guys. Wait. Lapay duha. Hi po. Single wait. Bahala na. Single or in a relationship po? Single. Single po Japon? Magtropa man siguro mo single diriya po. Salan jud. Study first. So, stick to parents. study first mga balita pa na yan style ay. So, question, question ako sa imo te. Unsa may mo panangit si mong mama aron makalagad diriya? Hoy! Stop! Mo birthday. Ay, hinoon, bitaw. Pero kung panangit mo sa pa-birthday mo to, expect 15 years from now, nga naon bugas mong anak. Wait a minute. Anak, de, charot. Advance dapat ka. Ay, te! Te, dili mo ko mamahak, te. Dili mo ko mamahak, te. Gamay nga interview. Oh, single po daw siya. Single po daw silang upat. So, basig na mo ginahando rito da. Di, charot lang. Di pa daw sila ready kay eskwela pa. Oh, sige daw. Basig na mo gusto i-shout out or sa ba? Or ano na lang, social media account na lang ninyo. Char. Social media ka. Gani okay. Follow us sa Wattpad. Balwa. Wattpad. So Wattpad daw. Nangita daw sila lalaki guys. Kana daw para sa Wattpad daw ba? Medyo, Character. tangkad. Na basta ay. So, basta single daw silang upat. Basig. And waiting daw sila para daw sa right person. So, mga te, thank you po sa time. Thank you po. Pasensya na po sa akong kabagag ng, Boss Jason po. Oh, kasab... So, nadya po na dito sa historical center mga kamunggi, no? So, puros, napansin nyo, puros ato na interview is mga single, no? So, karon is try na ako pangitag, mga interview ko mga naka-in relationship. Nana ko'y nakakuan kagana naka-in relationship, pero gusto nta ko na kasabay lang partner nta sa pag-interview na ko ba. So, tuyok sa dre og pangita sa kog wait. A few moments later. Action ngit-ngit mga kamonggay, no. So karon is nakita ko nakita ang tulo diri ka bata nga babae. And then syempre just for fun naman na atong shoot karon. So nakoy pangutana siya ilahang tulo, pwede ba nako may balan yung pangalan? Jessica, Ashley, Kathleen. So Jessica Soho, di charot. Jessica, Ashley ug Kathleen. Ako mangutana sa inyo, unsay panangit yung mama nga kalaag mo diri? Wala. Naman ako mga tita. Okay. So, wajapon ko nakita mga kamongge na in a relationship diri ano. So, problema na ko kay abi ba ako ang historical is basta hi po. Yo, so what's up mga bikers? Kasi gusto. So, bikers, gusto niyo i-shoutout yung group na ba may grupo or
Amazing Bikers. Amazing Bikers. Amazing Bikers. Na ba may Facebook page? Wala pa. May mga inote. So, ano to? Amazing Bikers. Sige. So, thank you. Bye. Boss Jason. Karon mga kamungge, naka-interview na po ko single Japon pa ita lisuda mangita gasa naka in relationship during dapita pero by the way te, nakoy pangutana. Akong tahay ikaw kay mataken na no? Unya musugot ba kay mo ang uyab magpa-change oil? Utang na mo! Halit ka! Busit ka! Shit! Dog! Adik! Ambot lang. Ay, ambot lang, 'di ba? Bawal po ang good ko ano. Bawal. 13, 14 years old, 12, 13 years old, so grade 7. I think. So kadalasan jud bitaw sa mga panglaag diri is mga bata no. Pero I hope na unta. Charot. So bawal pa daw and basig na kay gusto i-shout out family, social media account nimo, IG, Twitter or Facebook ba? Na ba? Ano na ko ang Chavez family. Chavez family. Shoutout daw sa Chavez family dra. I hope na makita niyo na video kay inyong isa ka parente diri na diri sa historical naglaag-laag. Di charot lang. A few moments later. Lipong na si TikTok guys. And nakita na ba naka relationship pero sulok kayo git-git so di na to pwede siraan nila ang privacy. So, tayo ba na akong pakita? So, I'll be right back. Finally, is nakita na dyan tag mag-couple kay puro sa itong na-interview ganyan single o mga bata pa. So, kauba to si kuya o si ate o syempre, maragdugay na dyan sila kay ladang pan kay sigir daw sila away bate. So, kuya ate, unsa may gusto niyo unsa may matag yun na tips para sa mga gusto mo sulod og relationship ko dapat ready ba or saon ba pag-handle aron sama sa gingon ninyo na sige mo away bate saon ba Siguro wala ko pala. Dili magud mi kuan kining dili mi kanang nag-uyab gud ayon kaning ginapaila-ila pa jud namo kung unsa ang ano ba asa nang ligaw kaning ligaw pa dili pa siya matawag na ligaw kay Getting to know ba? Getting to know po. Pero wala jud ko nang ligaw sa bago kasi Utang na mo! Halit ka! Busit ka! Shit! Dog! Adik! Bitaw ana-ana lang kining ila-ilahon sa ujog tama no para pag mosulod na magrelasyon no dili mo magmahay-mahay ganyan ana. Bitaw. Ikaw te, Wala ang bulok mo na siya, wala Ayaw magpanguyab. Ay magpanguyab dito. Kay dungag ra jud nagproblema. Ay, kabalo man ko nga dungag ra ko siyang problema. Ako man pud sa iya. Sana all. Dili. Dapat lang yun kay bisag inani lang di ka nang sige away, dapat chill lang jud mo kana. Dili niya ginapaabot gani sa to the point ka mapuno na mong duha na. Bitaw. Dapat pud kay kanang type Sabtanay lang gusto ko ang isa dili dungagan. Bitaw. Mo man imong trip. So guys, sa mga immature drug utok na mosulod og relationship no na porket di lang maka-reply kasi busy, tama ba ya? Dili nga na pangit kay na pinakapangit ng relationship, bulagi ninyo na wanay notel na nga tao. So ginahan ko sa vibe nila kuya gate sa relationship na mura na sila barkada na magsumbagay. Ana lang ba, chill lang kay sila kuya. Sa kalugar kay pinatawhan na pero napod gyud kining usahay nga kining sweet ni anak. Ay sana all sweet. Pero bidlian lang jud me. Bidlian me. Simi ganalan ka na. Sanang o sa clingy. Sanong. Di joke lang niya. So guys, I hope guys namoy na learn kay Kuya Gate bitaw tama bitaw sila Kuya Ate. Dili kailangan madalion bitaw ang pagsulod ng relationship. Ayun seryoso jud. Balas gyapon tanan studies. Bitaw Studies, career Wala ko makabalo sa ang realidad sa kinabuhi. bitaw sa mga guys sa mga 15 below dra na kauwagon na no. Unta yung remind ninyong gingon nila kuya dili kailangan dalion ng mosulod og relasyon kay
musulod sama sa gingon, musulod mo relasyon is just like practice of a marriage, di ba ya? Di ba? So yun guys, unta namoy na learn la kuya gate. So so yeah, thank you te, thank you po, thank you po. Sinsya sa akong disturbo. Sige po. So yun guys, ngit-ngit na siya, and then kailangan na po na ako, action na po kaulan nun, so kailangan na po na ako muli sa balay. So karon is I hope na nag-enjoy mo, and then especially katong last na nihatag og ko ano og yang advice na dili bitaw kailangan nato dalion ng sulod relationship. Ginahan ko sa hi po. So ginahan ko sa vibe sa relationship nila kuya gates because they makita na ko mature sila pareha, and then chill lang po sila, just like na mura sila magbarkada, di ba? Kung the way nila i-treat the way they treat each other, mura sila barkada. So nga to no, kung both matured mo nga to yung mahitabo, kaya niyo i-handle ang relationship. Tama po bitaw tong gingon ni kuya na dili bitaw kailangan madalion ang mosulod og relationship is because wala po jud ta kabalon sa realidad sa kinabuhi, di ba? So I think live in na ba ata to sila kuya. And then so karon action na po ngit-ngit kaulan nun, ngit-ngit na jud siya der sa historical. And then akong phone is palubat na. Pag ngit-ngit pangit yung camera, di mo ta iPhone user, di charot, di po ta. I hope na nag-enjoy mo sa for this fun interview lang this day, nang tungod lang sa postman. So I hope nag-enjoy mo, and then napon mo yung na-learn mga kamongge, no? So please like, share, and subscribe, and then click the bell button for more funny videos na atong pagbuhaton, funny interview. So thank you.